Kuriroy gugmang giatay. Sus! Pagkadaghan na sa akong gipanguyaban, pirmiminti man ko bastin. Lisod gining gwapa atong panguyaban. Oy, pirmi lang tabasti doon. Nanguyab ko kang Inday, gibastid ko. Nanguyab ko kang Ilma, bastid yapon ko. Unsa man ni? Ngano ka ni? Bati siguro kog nawong. Pero murag dili siguro. Ingon man ang akong mama. Nga gwapo ko no ko. Pero mutuo man sad ko kay ako agong mama nagsulti. Pero di baka giulog-ulogan ra pug ko no. Na. Adi siguro ay di pud siguro ay kani noon. Kaning pantulo na akong panguyaban si Kuan, si Belinda. Istingan taning Belinda may pagbati na lagnaw ang atong panguyaban para dili ma-busted kani. Charo pa ni si Belinda ka bati anig nawong. Ug bastidon pagani ko aning Belinda kani mutuo nagig ko na bati kog nawong. Kani tistingan ko nig panguyab si Belinda ron. Nagtuon ko ni. Narang balay ni Belinda ay. Sus! Naunsa man ning balaya oy. Mura man ning balay sa wakwak. Sus! Pagkadaghag yuta, diri pagigipatong ang ilang balay sa paho. Sus! Kung bagyuhon ni no, palid siguro ang kaspa ni Belinda. Sakon ko ni ay. Belinda! Musulod ko ha! Sulod lang. Sus! Naunsa man ning balay nimo Belinda oy. Improve ka naman kaayo. Perting pagkataasa. Mura man nig kuan. Dus indana. Sus! Belinda, tagna ko pa. Wa gid ay ko masayop. Masiwa masayop ba? Nagwapa ka kaayo, purya ka pa. Uy, kung tamay-tamay ha? Asa man di imong toyo? Ni ako karon Belinda, kay manguyab ko sa imuha. O Belinda, kung imo kong sugton, ihatag na ako sa imo ang tanan. Bisan pa og moingon ka nga maghikog ko karon, pero ayaw lang usa karon. Unya karon Belinda, musugot ka ba na kita ng duha? Sugot ka ayo ko, oy. Sus, tagna ko pa. Sugton gid lagi ko nimo Belinda. Unya karon Belinda, kay kita namang yung duha. So pwede nagi kumutilaw sa imong bibingka. Nilagi ko kay sakit. Hinayon ra man ako. Hinayon ra lagi nako. Sakit lagi. Hinayon ra lagi nako Belinda. Hinayon ra man ako Belinda. Hinayon lang nako Belinda. Hinayon ra lagi nako. Sus. Naunsa man ni si Belinda oy, di man mo pakuan. Sus, may pagmangita na lang kog lain kay score pa ko. Sus, mangita na lang kog lain oy. Ay naman to kung bana, oy. Dugay man kay mo uli. Nanlood siguro to kay wa man ako patilaw ah. Basigin tilaw na to sa lain. Ni ana pud akong asawa ay dili magpakuan. Unsa ba ning asawa di man magpakuan? Hoy Makaryo, anong karamdaman lang? Nakailan babae no? Laing babae ba oy? Lisod mga taguyab laing babae na noon. Muliwod pa gid. Unsa man na Belinda mang bunot man ka? O sige, itog ana ko sa imo ha kay samok man ka ika. O na ako'y laing babae unsa man? Lipay ka na karon. May pagmulayas na lang ko. Asa man ka Belinda? Layas na ko. O nganon dadon man nimo ang akong brief. Ha, Ako man nagbakalani. aw ikaw ana nagbakal. Aw sige dad ana oy sus unsaon man puna nimong brief na buslot. Unsa na mabaligya na nimo? Kaning bripa. Kabarang ginako ni. Aron mo dako ang itlog sa nagsulob. Hoy, umbina! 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 Unsa ka man? Kuyaw ng babayhanan. Mulayas na ko Makaryo. Mulayas na ko Makaryo. Makaryo, mulayas na lagi ko. O sige nga to na. Nga dili di ko nimo pugngan. Ay sus! Bisan pag maghikog ka, dili tagig kapugngan.
What's up mga ka-ignorante? Shoutout kang Mary Joy Alfonso from Masbate City. Parehas na ninyo taga Masbate. And alam ko hindi ka pa nag-subscribe sa aming channel. Pindutin na ang subscribe and don't forget to click the notification bell para updated ka sa pagbabalik ng Comedian Squad.